sa muang formation program sa MEC sa pagsuod na ko seminaryo tungod kay late vocation. So postulancy dayon novitiate. Sa muang novitiate doon nami kanang gitawag og Exodus intercongregation, no? So congregation sa mga madre ug pari magtigom, dunay input, no? Dunay module nga ihatag, no? Para diha dugang kahibalo, no? Ya part sa Exodus program do nami 15 days nga exposure, no? Ngadto sa gitawag natong lain-laing sektor sa Katilingban, no? Naay kanang mga driver, no? Naay mga mag-uuma, no? Naay mga vendors. So diha sa Quiapo uban pa mangingisda, no? Labor, no? So daghan, no? Ang atuan, no? Ang amo ang grupo dito mi sa mga mag-uuma sa Laguna, no? O gidasi gayud nga matagusan na mo usa ra ka balay, no? Kaya ang mahitabo kung duha mi dito or tulo wa na integration o paghimamatay sa balay, no? Sa mga kinsay nagpuyo dito, no? So mao na usually kabus gayud, no? So wala na anak ako ang napuyan, sila lang bana ug asawa, pero ang bana to sa umahan, ang inahan, ang asawa nahibilin sa balay. Kung unsay lang gikaon mao say among kanon, no? So dito ko nakasaksi nga ang talbos sa kamuting kahoy makaon di ay don't to din higihimo ba nato sa Kabisayan, no? So kanang udlot sa kamuting kahoy makaon, no? Nga tapos parisan og golden kohol gikan sa basakan ga ihumol siya tibuok gabi aron magawas ang unsay gikaon sa basakan. Nga mora toy lutuon halang-halang, no? Dayon period, no? Asin, no? So mo na kasinatian. Ikaduha sa sharing kay after 1 week nakita man, no? Ang madre sa grabe ang akong kasinatian, no? Kay nanggawas ko no sila dito siya sa mga lumad, no? Pagpagawas nila nakaagi sila bayabas, punuan sa bayabas, porte diha nagbunga, no? So porte diha nagbunga, nalipay siya, tapos gusto niya nga putdon ba ang bunga sa bayabas, no? Ipasagda na siya sa lumad, no? Ya pagkaban napuno nga nagdama siya plastic, no? Ya dayon sila istorya, no? So mingon ang lumad, sister, kami din mamupo may biyabas kanang sapat lang, kanang kutubra sa among makaon, no? Kay among ihatag nga tagaan og kahigayunan nga ang uban nga moagi ning dapita makakuha sab sa bayabas, no? Ug aron sad ang mga tanom, ang mga insekto ug ang mga langgam makakaon sab sa bayabas, no? So mo toy significant nga kasinatian sa madre, no? Nga exposure na ini mga ordinaryo nga mga tao, pero daghan sa tang makatunan, no? Tungod kay lahi sab, no? Ang ilahang pagtanaw sa kinayahan, pagtanaw diha sa mga butang, no? Nga yano ra pero nindot daghang value. So siguro makigsuon ako atong pamalandungan, kita isip mga misyonaryo nakadaiya nga bukasyon, pero kumusta man diha ang ato ang padayon nga pagpalig-on ini, pagpadayon nga paghatag og kahulugan ini. Karong adlaw kita gipahinumduman nga si Hesus usa-usab ka magsasangyaw nga nagbiyahe kanunay. Siya misandig sa iyang mga higala ug sa kamagihatagon sa mga tao sa paghatag kay pagkaon ug kapuy-an sa ilang mga kinahanglan adlaw-adlaw. Ang 12 ka mga apostoles ug ang mga lalaki ug babae nga mipili sa pagsunod kang Hesus gikan sa laing hutong sa Katilingban. Adunay mga dato, adunay mga kabos, adunay mga edukado, ug aduna usay mga makililimos. Karong adlaw daghang mga babae mipanaw uban kang Hesus.
Usa na ni ana si Maria Magdalena, si Juana, si Susana ug uban pang mga babae. Ug si Jesus mialagad nining mga babae nga gipagawas gikan kanila ang mga daotang espiritu ug giayo ang ilang mga balatian. Agig pagpasalamat ang mga babae miuban kang Hesus sa iyang pagpanaw ug sila naghatag kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an sa ilang gikinahanglan. No? So mo nindot dinhi nga kasinatian, no? Nga after the experience kung unsa ang gugma sa Dios nga diin giayo sila silang balatian, gipagawas ang daotang espiritu, pero misunod sila, no? Miapil sila sa misyon ni Jesus diha sa pagtudlo, pagbisita sa mga katilingban. So ang ilang mga pinansyal nga panginhanglan ug kining mga babae adunay mga importanteng papel diha usab sa pagpangalagad ni Jesus. Mga igsuon na kahibalo kita nga ang kwarta gikinahanglan gayon kaayo. Kung wala kita igong kapaninguhaan, kita mapilay ug dili kita makahatag ngadto sa atong pamilya, sa atong katilingban ug sa mga kabus. Ang mga babae naghatag gayon kang Hesus og tinuod nga gasa. Ang ilang pagtuo kang Hesus isip anak sa Dios nga nagagikan diha sa kahiladman sa ilang mga kasing-kasing. Dili lang mga loyal kaayo sila ngadto kang Hesus, sila nahimo usab nga iyahang mga tinun-an. Kini nga mga babae, mga tinun-an ni Hesus bisan tuon wala sila hinganli nga iyang mga tinun-an. Mga igsuon ang tao nga mipili nga mosunod kang Hesus, siya usab usa ka tinun-an. Ang pangutana, kita karon nga niya dinhi mipili nga mahimong tinun-an ni Hesus. Makita kaha sa mga tao nga atong mahimamat karong adlaw nga kita mga sumusunod ni Hesus. May palihog pa sa katalingbanong pag-ampo.